So karon na atong challenge mao na sa di siya ang ligo-ligo og bulit-bulit challenge. Kwarta sad. Oh, kwarta-kwarta sad. Oh, kare mao na ta diha. Na diri ang tubig. Kwarta, og uling. Na nalay ay sige. Oh, ako nagituyo kay balo ko nga makandingon kay mo. Wala nang karton. Sino man tani, ma'am? Okay. Oh, challenge ba ya? Ge. Mao na to pamagi ha. Sa ato ang duwa. Akong explain kaniha. So okay, kisay una tatay pisot. Kuya na ma'am. Ge. Si ali mo koy gihapon mao mo isa. Ano. Kamo na bahala na og unsaon na ninyo pagkuan. Oh, ana baron. Oh, ate pili on tunga og kwarta. Kwarta ko ay. Ge. Isa hay gumani mo og Kami kwarta. hanay. Wala to nga ray mo karon. Too, wala, agtang. Oh, Manali mo koy. Ge. Pagpili tay. Wala tuo tunga. Ay, panog na. Gimanog na no karon. Kuan. Tunga. Tunga. Oh, ihatag. Ihatag ang sa tunga. ate ulo. Bulit. Bati. Kami talong bulit rin, ma'am. Si Conra, limukoy. Oh, sarap eh. Ge. Sunod. Wang inuunan. So, si Juan, koy. Mana? Na. Kita lagi katong giingon bagay na rim ka maminaw pod. Ge. Iko naman. Isa. Nangato. Okay. Pagpili. Wala tuo tunga. Sa wala ko, ma'am. Wala. O ihatag ang sa wala. Ay, hatag. Wala siya. Ito biginata. Wala, hatag no. O sa ko. Wala dyan. Sunod. Tatay pagsok. Ay, hatag ang karton ko sa iyang pili. Ay, mong ihatag. May imong puniton. Okay. Pwede uling. Ernesto. Ma'am. Ge. So, mabalito ni mama. Ge, sagdi lang. Bawa na Iisa. Pagpili. Wala tuo tunga. Tunga lang ko, ma'am. Tunga. Kwarta. Hindi siya kamamuskapos-kapol. Oy, sa kalibora. Magbuot. Okay. Next, Ernesto. Oy. Ernesto. Pagpili Ernesto. Wala tuo tunga. Too lang, ma'am, too. Tuo? Ihatag ang tuo. Next, tatay piso. Ako na ikaw na kayo. Too pa rin naman, mabulingan. Okay. Okay, rag mabulingan mo sari lang apiring tubig ay bugno kayo. Okay. Pagpili tay. Wala tuo tunga. Wala to nga. Tunga. Kwarta. Smell. Okay. Next. Alimakoy. Taya. Angin na ba kayo? Gaway natin. Okay, mana? Pakakaptian na para makita. Isapol. Pagpili. Tunga. Wala tuo tunga. To. Tuo, ihatag. Ay. Yung ang mana. Next. Okay. Ayan ang itang paligo. Kay pagtigtog na. Aligay sapo yan na ba? Kamao yan na ba? Nakari ka kupustong nga para maklaro ana. Okay. Isa. Kung kana ka mo sapon. Pagpili. Pagkatugnawa na Ginoo. Wala tuo tunga. Wala, ma'am. Ha? Wala. Wala? Ihatag Ernesto. Oling. Oleng. Oling.
Uling. Trapoy siya, uling. Ako eh, parang kalimut. Ako na eh. Okay. Oh, next. Okay, Ernesto. Hindi ko power. Kaligo yun na. Ako na. Tayo na. Kwarta man, basta sa tubig man. Oh, Ernesto, pagpili. Wala to o tunga. Tunga, ma'am, tunga. Oh, ihatag ang tunga. Tubig. Sunod, tatay. Balag uling dyan. Balag uling ko. Basta kayo pila yung ko ng tubig. Tunawa. Sige. Subawan ka Isa. Delete ma'am. Delete ma'am. Ako na para klaro sa viewers sa sige pili. Oh, pagpili tay. Wala to o tunga. Wala to nga. Bahala lang yun ni kwarta. Bahala uling yun eh. Tagayawan ko. Wala to nga. Tunga! Oh, yatag uling. Uling. Oh. Uling. Ako yan eh. Balag uling. Oh, next, Alimokoy. Oh, isapol. Yan na, masapol ka. Hindi ka mag-isol. Bahala. Bahala mo tanawon. Bahala. Sige. Bali-bali basta. Isa. Maares di ba? Oh, pagpili. Wala to o tunga. To! Oh, Uling. Uling. Gilingi na ito. Nagibunangan siya. Napasa pa na uling. Oh, next, tatandagsok. Ernesto na og si Alimokoy may nabasa. Isa. Ito, marami to. Kaya nagkakwarta, nakauling. Pagpili. Wala to o tunga. tunga. Oh, ihatag tubig. Ikaw! Tubig. Ako naman. Buku-buku kayo. Oh, next, Ernesto. Okay. Pabor bayad ko. Yung uling na yada. Patay na siya nga slaughter. Okay. Lord. Ayaw lang rin ko ang Lord. Bahala rin yung uling. Wala to o tunga. To! Uling. Uling. Uling yun daw. Uling. Oh, next. Oh, pasok ka kwarta. Okay. Pagpili tay. Wala to o tunga. Wala. Wala. Ah. Uling. Okay. Alimokoy. Nagkakuha din nagka. Alimokoy. Masagi rin yung slaughter. Dahil nakausar kong buboy. Bulingit kayo na. Oh, pagpili Alimokoy. Wala to o tunga. Tunga! Tubig. Ayaw ulo. Ano ni? Ay, pagbubuan ka. Sige, basta kaganaan. Yan, pagbubuan mo. Nadunggan. Okay, next. Totong tagsok. Oh, isa Ernesto. Tubig lang. Wala to o tunga. To! Uling. Uling. Ah. Uling. Uling. Uling.
Next, Ernesto. Ernesto. Kasi. Pagpili. Wala to, nga. To. Oling. Iyang gibutang nga niya kagaling. Tatay. Naginagawa yung mga unggoy loyo. Magbili tay. Wala to, nga. Tunga! Tubig. Tubig. Next. Lima koy. Okay. Paningkamot jud mo. Nanggahi akong lawas ma. Pagpili. Wala to, nga. To. Tubig. Pre, ari buko pre. Ari mana ni? Ay, baga. Ay, ron. Ay, sa ulo ni ari dito. Next, tatatagsok. Ayan, ito. Ano natin naman tiba yung matutulog. Okay. Anong taga na? Ba't ito makalayo mo? Wala to, nga. Wala. Oling. Salamat ka. Nasa orasyon. Okay, Ernesto. Naginagawa pa mga unggoy. Ginagawa yun. Okay. Pagpili. Wala to, nga. Tunga. Tubig.